Okay, limang oras may balikan sa Idol Tweety sa dugang report. Yes, back to you, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Attorney Rufil, karon atong kauban ang kining apuhan aning 12 anyos nga babae nga si Nanay Elvira. Ato ang hibawon kung kanus apod nila kinalasa nakitaan pod ni kay medyo dili man pod ingon anak kaduol pod ang ilahang balay. Attorney Rufil kay sudlunon man gyud ni ang balay ning 12 anyos nga kini siya ang kining mga bata iyahang apo lakit na tong si Joy Attorney Rufil kay mag-anhian lang sa iya para mangayo og kanang sudan og kanon Attorney Rufil karon maay naya atong kauban si Attorney Rufil Fernandez Banyok sa DYHP RMN Sibugsaya sa 93.99. Hello, Nay Elvira. Sir. Nay, Attorney Rufil Banyok ni sa DYHP og IFM among pahasubo ninyo, Nay. Anong hitabua in town? Yes, sir. Oo. So kanus aman to si Kuan, si Joy katapusan ninyo nakit-an di ay dinha sa balay. Pitsa 11 sa anang pitsa 11 sa alas 4, sir. Nag-TikTok na siya sa ilahang balay. Oo. Giingnan na sa iyang mama nga nak, lakaw na mo sa ilang nulula nak, pangayo mo og sudan. Unsa man kalayon ang ilang balay sa inyo? Murag layo-layo, sir, pero malakaw ra gyud, sir. Kay ari man jud na moagi ang mga bata ug mukawas gyud sila padung sa eskwelahan, padung sa ilahang duaanan. Ari man diri tapitan. So dili gyud kayo layo, malakaw ra gyud, sir. Pila man kabuk igsuon sila ni Crystal Joy? Tulo sila ka boxer, tunga-tunga na siya. Tunga-tunga day siya. Oo. Oo. So ikaw isip lula sa bata, suod nimo ni mga bata gyud. Tuod kay na nako, sir. Dili gyud na sila mo kuan nga dili ko nila agian lang. Ilaha jud kong sampiton, sir. Oo. So grade 6 na ni bata no? Grade 6 na? Grade 6 na siya, sir. Unya apil-apil ni sa kay kanong naay mga sayo-sayaw diha nga siya man maoy magunit sa Santo Niño. Raynawana na siya sa simbahan, sir. Kay daaman na siya magkuan sa simbahan. Oo, unsa man iyang kon sa simbahan? Kanang mo serve sila og naay misa, ana murag kanang kuan ba sa simbahan nga kanang tawagon gyud sila sa simbahan nga sila maipaserbon. Oh, sus Ginoo ko. So unsa man ko ni pananghid sa bata nga nilakaw siya? Wala siya nananghid, sir. Nagtuo lang ang inahan nga ningkuyog sa maguwang ug manghon nga diri sa ako Diri sa Oh. mua. Oo. Kining suspect ani niya kini ni ang taga niya na po ni silingan na po ninyo nay? Igagaw gyud na sila, sir, sa iyahang mama. Nya mag-arian na siya. Nya tuwa na siya sa luok bituon. Oh, ang kining suspect taga Luok Bituo na. O luok ba to? Luok ba to? Luok Bato. Kanang Luok Bato layo ra na sa inyo diha sa kuan? Layo ra, sir. Planta? Pero kanang bata mag-anahan po na sa inyo kining suspect. Ang dito sa magatuan na sa side sa iyang mama kay naam na uyuan dito ang amahan anang mama iya mang uyuan Pila may edad na aning suspect? 20 kapin o 20 22 21 23 ana Unsa may trabaho aning suspect? wala mi kahibaw ana wala ko kahibaw ana, sir. Oh, so kining imong apo mag-anahan sa inyong balay, kanitulo nimo ka mga apo, si Joy ang tunga-tunga, unya kini pong suspect mag-anahan po sa inyo, magbisitahan din nimo. Wala ko kita ana niya, sir, mo area sa mo Mao ba? atura ko no sa ilaha sa ilahang mama niya. Unya, kini hitabo ba, wa man ni magsaba ni suspect primero, pero karon hibaw man kay sakay man niyang bata sa motor. Ngano man sa ato pa suod ning suspect og kining imong mga apo? Suod na kuno na sila. Oh, Kini laging kaliwat ra di suod gyud. kay kaliwat raman. Nisalig lang sa gyud ang inahan kay igagaw gud sila. Igagaw magtagsa ini suspect. Second degree. Okay, kay kining planta poblasyon taga dinha man sila, kining suspect taga Luok Bato. Kay nakaasawa ko no nagtagaluok. Suminyo ning suspect di ay. Minyo, anak ko na siya puyo, pero to ako nas gawas. Atua sa gawas, dunay mga anak ning suspect? Dahil doha ka buok anak, pabayag laki. Oho. Tinuod ni nga maong suspect adik-adik ni? Tinuod na, sir.
O nga ni ang mga igsuon aning suspect na suko na gani pud ani nila mura og mao ni black sheep sa ilang pamilya tinuod na. Tinuod na, sir. Oho. Pero pastila no? Kini ni ang na timingan lang gyud sa niya na nisalig yan ni mga bata niya no? Salig lang yung tao ng inahan. Sus Ginoo ko. So ang layo-layo ra ning luok bato sa planta poblasyon. Layo sa sir mo sakay ka og tricycle ngadto padung luok mo pliti pa ka og 25. O layo di ay. Oo. Oho. Okay. Unya kini ni ang sus Ginoo ko. So wala ka gabantay atong pagkapit sa 11 mao toy nganha pa ganitong bata. Unsa may katapusan yung istorya sa bata nay? Wala kay gikan sa buntag hantod sa hapon. Wala man sila mo ari nako. Ang maguwang raman mo ning ari nga gikan sa hapon ning ari ning ingon ra ko nga asam day si Joy me. Minsan na ara dito la. Nya wala pa man maluto akong sudan. Wala na ko sila palakta kay ako na lang papahinap papakanon daan para panihapon. Ako siyang giingnan nga kang mi ni ha o kang mama ni o kang Joy ni ha o kang mama ni mo kay manamamukaon nya ningon ang bata ula. O to nga pag uli sa mga bata niingon na ang mama nga asa man di ay si Joy nak niingon ang inahan niingon ang maguwa nga wala man ning kuyog damo ma. Mao to nga gikontak na niya kay wala man ning kuyog nila gikan atong alas 6 hantod pagka alas 10 wala na jud sukad na ato karon wala na jud na kontak. Nya na pa na pitsa 11 no? Pitsa 11 alas 6 gabi gikontak hantod wan agi magkontak. Wala na nakontak dali ra kaayo turni ay alas 6 pila ra gud ka oras dora ka oras alas 4 alas 5 alas 6 wala na nakontak pagka alas 6 attorney. Paspas kayo no? Dali ra kaayo attorney ay. Sus Ginoo ko. Okay, to klarohon. Ikaw nay kanus amo mo katapusan nga istorya unsa may inyong gistoryahan na ning imong apo pinangga man nimo? Katurang las nga nangayo sila sudan. Na akong giingnan wala kan eskwela jay. O bangko ka matag sa yula. Mao na to pitsa 11 to. Pitsa 11 to nay? Pitsa 11 to. Nangayo sila sudan anang buntag. Ya akong giingnan pagpili mo dito day sa tindahan day pili mo unsa inyong gusto kay nagtinda-tinda man kung sudan gagmay. Oh. So mao na to katapusan ninyong istorya in town sa bata? Ya mamauli na sila dayon ya kay mga on sila ganto. Oo. So kanang pitsa kanang mga alas 6 hapon wa na gyud sa makontak kanus aman mo naka kuan na gyud pagkaugma wa mo uli unsa may inyong nauna na inyong gipablatter sa pulis dayon? Attorney, ni-report dayon namo dito. Nya, dayon nangita dayon me. Oo. Kanang wa na siya makauli kana pag alas 6 di na makontak. Unsa man nangita diin man ninyo pangitaa si Joy Joy? Dili ra sa mga palibot-palibot sa iyang barkada, sa iyang maestra, among isayo dito ug una ang iyang maestra ug kinsay barkada ani ni Joy. Ug katong iyang kuan nga barkada nga tumboy. Oo, unya wa gyud nakasulti kung asa siya. Wala. Oh, so kanus aman ninyo ni gipablatter sa pulis? Giblatter dayon namo anang pizza 12. Pizza 12. Okay. So mo to nga sige mong pangita na niya bataa, unsa may pagtuo na ninyo dugay naman wa na gyud mo uli. Ang tuo lang ni nga kanang ning kuyog sa barkada. Katong mga kuan kana na ang wa pa mo magdahom ani kisay suspect pa primero ang mga tagtungod ang inyong sabahin dito sa mga parente sa suspect wa ninyo pangutan-a kung asa. Nangutan na ni attorney pero wala man sila kakita. Wa ka kita kining suspect ni anha ni napakita ni ninyo ang panahon na nga nangita na mo ni Joy Joy. Nagpakita ni sa mama ning ingon in chat pag yun ni sa iyang mama nga Tin, wala pa ang bata. Tin, yung niingon ang inahan, wala pa, tabangin taon mi din ha. So, ningingon ni siya nga, sige kay akong pangitaon niya. Doon na ni siya istorya nga gibuhi, nga na ako ni tiguwa nga nakakita aning bataa. Ngayo siya og picture. Auto nga, kaning suspect, amo ni siyang giadto dito, kay gusto mi nga magpadumdum sa tiguwa nga nakakita sa bata.
karon wala man mi kakita aning suspect. Wa man magpakita namo. Di wala gyud ni namo siya matres. Auto na mauli na lang mi kay amo man gyud ni siyang pangita. Kay wa man ni namo makita siya. So samtang nangingita pa mo ni Joy Joy, kining suspect nga apil-apil po ninyo ni pangita. Nagapil-apil pag yun siya pangita. Attorney, salbahis kayo siya, attorney. Nya siya radyo, nagdala-dala di ay sa bata. Katuday, wala mo makiti, attorney siya na dito gada sa bata. Sus, Ginoo ko. Salbahis kayo siya, attorney. Ay. Grabiha, no? Papriso na siya, attorney. Ayan na siya pagawa sa attorney. Maugyod. Adik-adik pa ning dako. Salbahis kayo na. Naman ko nun na sa record. Ingon ng polis na refresh ko nun ng bata. Salbahis kayo na. Niingon pag yun ang inahanan na. Dadanan ninyo, sir. Inana siya ikipatay. Bao na igiingon sa inahan ko no. Rapuhan ba to? Mau igiingon sa polis. Oo. So kining suspect, atong klarohon na kining suspect, nagtabang-tabang pa kunuhay ni ninyo, nga nagkuhan nga atong pangitaon ng bata, kanus aman ni nagsugod og tabang-tabang. Ha? Kanus aman to nagsugod kunuhay ang suspect og pagkaron ninyo nagpatabang-tabang. Atong Martes, attorney, dili doon na nakakita nga ako ang manghon. Nga ni Ari pa kuno na siya. Kaya tabang kuno pangita. Yan ang Martes, kanang Pizza City na? Oo. Ni Ari pa kuno na siya. Ang ko ang manghon nga maestra mo nakakita. Oo. So anang buntag niya anak siya Unya pagkahapon, kisa naman nagpahibaw ninyo nga na ako noy naay nakitaan nga kana na ang lawas diri sa Maikuan, kabituunan. Si Kapitan Puluyapoy. Gitawagan na mo ni Kapitan Pulyapoy. Gitawagan mi ni Kapitan Puluyapoy nga barya dayon ang inahan og ang mga kaliwat kay dito man mi anang lugar ana gahapon attorney nya wala man gyud namo nakit so nagplano mi nga karon namo balikon ko katong iskinaha maoy among atuon. Ya, karon mao jud pag-abot namo do na may ninchat nga si Kapitan Puluyapoy nga paarya dayon ang mama ni Crystal Joy kay di ay na kuan nga naay nanimaho diri sa kuan sa Libon. Mao to ngadto dayon ni attorney. So, siya man gyud attorney. Man gyud malalis attorney siya man gyud. Pagkagahapon nga ngadto mo buntag pa mo ngadto pagsugod ninyo kadto? Gikan pa sa buntag sir. Gikan pas buntag nga nibalik na namo pagkahapon sa diha nga giingnan mo nga naay kuan dito. Nibalik jud ni ko pagkahapon nga wala pa mi makahibaw. Nya wala man jud namo nakit na mauli mi. Igo lang jud mi naabot sa balay. Do na dayon ni chat nga ari mo diri karon dayon kay di ay nakitaan nga batang lawas. Okay. Nabalik mi dayon nanto nagabian mi. Oo. Tinuod ni pagkabalik niyo dito pagkahapon adto na po ning suspect kana si Ruel Lagaras Villapiña. Mao ilang istorya attorney nga adto kuno na tawhana. Napatabang-tabang kunuhay po dito. Oh, napatabang-tabang pa kuno pakita, pangita nya naamay mga bata nga nakuan, nakaistorya nga mao kuno na siya gisakyan sa kanang bata namo. Oo. So pa mo makahibaw atong panahon na nga apil ni siya, kanus ana man no kahibaw nga siya di ay may naghimo. Katong mga bata at gahapon pa attorney. Gahapon pa. Tungod Gahapon pa mi nakakuan nga siya gyud ay naghimo. Oo. Kisa may nagka-trigger ninyo nga nakahibaw mo. Katong mga bata nga naistorya niya, ang pulis diha sa tungod sa bata, ang pulis mo ay nakabistigar sa bata. Oo. Mao na daytong kuana. Tilo oya attorney ay ipasandig ra sa kahoy sa bilis. Nagtanaw ka dito nay? Wa man mi pasudlag ato attorney. Sa istorya la atong nanghawan og kahoy nga para lang nga naay magian perti man libunan niya iyang gihawanan pero naa ang pulis gatan-aw niya gihawanan niya ang kahoy aron masuod ang tao nakasiya may ning sulti namo nga perti kuno loya sa bata ang ulo diri na sa tapad na sa distansya na sa iyang lawas niya ang bata gihikot sa punuan sa bilis ang gihikot sa bata katong hook niya sa yahan jogging pants sa PA uniform. Sus Ginoo ko. Sa bako sa iyang PA uniform, maura yung gihikot. Bitiluya. Diya Okay. sa punuan sa kahoy sa bilis. Asa naman ni ang bata karon? Nanagidanan yung haya?
naapa sa Celestial attorney kay dili man ipadaan niya sa amo kay kanang as in baho naman kayo siya attorney niya giputos lang ni siya karon niya napaabot lang sa doktor kay otopsihan usa pa isod sa iyang higdaanan. So dili na gyud siya makuita attorney kay pusto naman lang siya. Oh, sus Ginoo ko. Giunsa man niyo pag-ila nga maunang bataa gyud? Si Joy Joy. Ang iyang gisulob attorney jogging pants sa PE uniform sa South City Central School. Oh. Tatlo, nya nairibite yellow, nya ang sinilas niya puti. Then ang iyang sinina green, then ang iyang kwinta sa liog in town attorney na pa in town nagilan man sa ilahan. Ang kwintas niya attorney na pa man wala man nilabte. Oo. So ang liog ragid mo ang kanang dapit lang sa ulo may gigulgul. Sus Ginoo ko. Sabiha sa wana yung kinasla pagawa sa attorney. Ato na yung pangita ang justisya gyud. Gikuan na niyang liog di ay ang giunsa man pag sus Ginoo ko. Ang pagkapatay di ay linuog kayo. Linuog kayo attorney. Unsa may trabaho in taon sa nana mama ining bataa? Wala in town attorney. Muna anak lang po taon sa mga ug kaon sa imo. Oh, kay ano ang ako ang anak ko laban sa trabaho laban sa diha to ampo sa prisuhan so ako ang sa pupuhon kay mga bata ko na nya way kanon. Oh. Mao na nga bisag unsa kalisod na attorney unsa kanon na mo ang mga bata ako yun na ipatawag. Iwan ko trabaho ang inahan. Oo. Sus Ginoo ko. So may kay nya ikaw nagkuan-kuan na po kanay, tinatinda lang sa kadag imong sa store niya, unsay mahimo? Oh, maura dyan na akong panginabuhi attorney. Tinda-tinda lagi nagmay. Oh, nabak subject ni noon ni imong apo in town. Tulo. Petiluya, attorney. Ay, bahalang mga lang taning utan-utan ba. Mga kuan lang. Basta inaan lang yun sa tanan niya. Sao, nakuha yun siya. Oo. Katong katapusan nga gisulot sa bata nitong panahon na mo inyo nakita lang sa inahan na identify din sa inahan tungod sa gipangsulot astang kwintas. Oo, attorney. Oh, so ang kwintas karon naa na sa iyang nanay. Wala ko kabaw. Nakuha ba? Murag wala. Kay wala man ka ako ang inahan o kaangon. So tuwapas punerarya in town. So ang mahitabuan ni pusto na lang ni bata, di na lang gid ipakita siya kay wa naman. Ako na mag in town ni. Oo, may istorya sa purinarya. Doktor na lagi paabot ato kay otopsihan pa siya. Oo, nya mga kanus aman ang ilang giingon nga mahaya na diha sa inyo. Dili man madala diri attorney kay baho man kaayo nya. Siyempre paluapon man kuno nila pirmi sa medisina kay aron di jud mo alis nga iyang baho. Ato ning kuan man si Ma'am Joy Perales sa Mayor sa Toledo nga kanang adto lang dito ipahaya kay aron mapaluap kuno pirmi sa tambal. Nya posto na lang kuno na siya iso sa iyang higdaanan. Dili gyapon mi magakita attorney kay giputos man siya. Kamo na nakabantay mo nga kini intawong bata tingali giganahan na sa ni siguro kay makakuyog-kuyog kay na may motor ang suspect, no? Igagaw na sila attorney nya walang siya mo agi siya mo kisi-kisi ana kay unsa kay gipasali ganing salbahis dako nga kaliwat. Siya magkisi-kisi sakay lang yun siya attorney kay nakita man sa CCTV. Oo. Kay pagkakuan ninyo, pag primero, murag ugwa mo magdahom nga siya naghimo, kay nag-uban-uban pag ganin ninyo. Oo, wami nagdahom. Kuyong kuno na pangaligong dagat, pero taon-taon na. Pero naay igagaw nga nakatanaw nga, sige ko nagtanaw ni Joy. Sige ko nagtanaw anang ako ang apo. Naibog dahil tingali ning suspect daan sa imong apo, kung mauhuna, kasi magtanaw. Oo, murag maodsod na. Kay ano, yan nang gibuhat, ang gingon ana. Wa mo magkabantay nga nang kuan sa una, nga mo ni sakay na ni siya. Inana. Wala man attorney. Wala man gina siya mabuwag. Ato pa manghitabuas siya na buwag yun. Nga nilakaw nga wa pa yun mananghin. Kay unsa ka ni pag-explicar sa suspect nga ni kuyog niya ni tungod kay parente, naay motor, nga manuroy ba ka, gyana siguro niya ning bata. Mao jud na unsa kay yang ipasalig. So kanong kanana ang pagkagabi na wa mo makahibaw ni kuyog pa kani suspect, doon ni nakasulti ninyo nga siya mo ikatapusan kini bata ni sakay sa motor anang suspect. Kadto na mga bata uban mo nagtug-an ninyo. Walay nagtug-an na nga bata na mo. Ang CCTV ra maoy nakita nga kana siyang suspect maoy gisakyan. Okay. So unsa man pagkahibaw ninyo ana nga sakay na sa CCTV unsa man yung gihimo na Gi pangita na mo tanan attorney ay kuyog na mo si Kapitan
sa kapitan sa poblasyon, si Kukoy Puluyapoy. Diin naman ang suspek ng panahon na sa dihang inyong gipangita. Ha? Diin naman siya nadakpan ang suspek. Dito sa Luok. Oh. Dito sa Luok, sa Ilaha. Nya, ingon pag yun kuno ng lula nga, kanadadaan na ninyo, sir, kay nanay gipatay dito ato. Niing mao kuno na istorya sa kuan, lula. Oo. Unya kinini ang di naman ni kuan ninyo, inyong gipangita ang suspek kuan ninyo, tawga nga kuan, aron lang mo adto siya kay siya may gisakyan di ay. Wala na lang. Ang pulis naman lang nangita, attorney. Si Sir Banban ko na mao'y naka-pick up dito sa Ilaha. Karon pagkadakpan ng suspek kuan ninyong sukmate nga ikaw ra may naghimo di aning krimen. Wala pa mining adto, attorney, kay wala, dili man pasudlan sa kuan, presuhan. Oo. Sige na no, among ipadayon ang atong pagpangita gustisya ani nga di na makagawas gyud kini mao suspek prisuhan. Ayaw na napagawa sa attorney. Oy, salbahis kay nang mata, attorney. Mm. Mangita pa niya, kung makagawas na siya, mangita pa niya nagkinsa iyang kuanon. Salbahis kay na siya, attorney. Ayaw na pagawa sa attorney. Ay. Oo. Kini ilang kahimtang intaon sa bata, pila may edad aning iyang anak? Kini si Joy Joy ang iyang edad kuan man 12 ang iyang maguwang. 13 sunod day sila ang iyang manghod. anyos. Uy, 3 anyos, sus Ginoo ko. Gamay pa kaayo. Sige na, ato lang siguro kung ano no ay kay samtang padayon mis pag-imbestigar anit, mayo siguro og mga lang siguro tagpanabang pod sa ato mga listeners, mayo nga ikaw lang po mo kuan siguro din ha kay angay man tabangan in taon ning pamilya ha. Basig Salamat kayo, attorney. Oh, so ato lang siguro ipanawagan kinsa to mga dunay malumog kasing-kasing nga makatabang sad aning maong sitwasyon. Salamat kayo, attorney. Dako kayong salamat, attorney. Palihog lang taon, tabagi lang taon ni attorney. Salamat in taon, attorney. Oo, ato siguro kuno ato mga listeners na kay katong kinsa to mga naminaw na to nga dunay mga malumog kasing-kasing makatabang in taon ani. Sa ato ang mga listeners sa DYHP o sa IFM. Oo. Kung kinsa to na ay malumong kasing-kasing nga matabangan in taon, ilabi na karon inyong sitwasyon medyo lisod gyud kaayo, walay trabaho ang inahan. Yan, dayon ikaw ra pa jud ang take provide sa ilahang pagkaon. Unsa man imuhang ikastorya sa tong mga listeners para matabangan pud mo. Financially. Palihog lang in taon ko, mga listeners, kung unsa man tayo inyuhang mahimo nga malumlupoy nga kasing-kasing sa inyuha lang kabubuton nga sa inyuha lang nga maluoy mo nin taon sa bata. Hindi magpugos o wala tayo pinugsanay. Palihog lang taon, maluoy ang taon mo sa inyuha lang kabubuton. Kamuran tayo mahibaw kung sa inyuhang ikatabang at mutabang ba mo kuan. Salamat kayo ninyo. Dako kayo salamat bisag sa inyong itabang namo. Sa DYHP lang daan dako kayo katabang diri namo. Maura to. Oo. Sige na, salamat kay paghatag panahon nato sa DYHP na so karon mga higala Idol Tweety, wa pa day madain taon ng haya da sa ila, luya in taon sa bata. Ato lang siguro ang ipanawagan kanini ang ato lang Linuog man gud ay kaayo day Attorney Rufil. Oo, ay sa ato sang i-announce gamay ang atong cellphone number, atong GCash number siguro. Kang kinsa man GCash ka Inday Marisa lang atong gamiton. Okay mga higala no, among i-reecho ang panawagan in town sa Lola mga sukitig paminaw. Atong gamiton ang GCash number ni Inday Marisa Abadjes sa 0906-298-3429. Kaya kining ato may gala dili lang kutob sa pagbalita kundi ang ato pagtabang sad no. Mao ni ang ato mga higalang misyon sad no, dili lang igo sa pagbalita mga higala kundi apel pod no unsa ito matabang ani kay di man lalim ni mga sitwasyon mga sukitig paminaw. So ang atong GCash number itong gigamit ang 0906-298-3429 kang Inday Marisa Abadjes na o ang kang Inday Aida Tampos sa 0918-554-2071. Akabalikon kang Inday Marisa Abadjes 0906-298-3429 o kang Inday Aida Tampos 0918-554-2071. Mo na ito mga higala mga GCash numbers nga itong gigamit
Ini nga panahon na mahigala kay kabaw ta di malalim ning nani nga hitabo mga kaigalan pagkangidlis nga maong panghitabo. Ato nga balikan si Idol Tweety sa dugang report. So Idol Tweety, naara din taon sa sahawan nga dapit karon. Atong gidara sa may hawan nga dapit kay wa pa day madain taon ang patayng lawas sa Idol Tweety. Yes, Attorney Rufil, nagtapok din hikaron ang pamilya ni Joy Joy, Attorney Rufil. Asa man to yang igsoon? Basi mo interview na to Twitch, ang yang igsoon. Naara po diri ang igsuon ang maguwang, Attorney Rufil. Sige kuno, katong maguwang. Naapa siya kastorya, Attorney Rufil, Mm. sa pagkakaron. Okay, sige. Ang kining manghud. Mm. Ay, ang kaning maguwang, Attorney Rufil, kay isama ni tunga nga bahin. Oo. Si Joy Joy. Diring dapita, Attorney Rufil. So ano pulos yung mga babae sila day? Idol Tweety? Babae ba ni sila tanan, ma'am? Puros babae. Puros 3 babae? anyos pa to, nadiri duwa in taon ning bata, Attorney Rufil. Ang manghod? 3 anyos. Oo. Kani. Dila na to ipakita, gid, Attorney Rufil. Duwa, wala pa gid in taon siya kabaw sa kining nahitabo sa iyahang maguwang. Ya, diring dapita, Attorney Rufil, dinhini kanunay nga muanhi gyud sila Joy Joy aron anhion ang iyahang lola para mangayo sila og kaning sudan kay sila pang adlaw-adlaw pud, Attorney Rufil, ilang lola ra man pud gyud ang ilahang masampit, mapangayuan og tabang, ilabi na nga kanang wala pa po ikatabang ang ilahang amahan karon nga naa pa pud sa prisuhan, Attorney Rufil. Munang medyo naglisod gyud. Okay, Twitch. Ang Mama Twitch, doula ko ng Mama Twitch. Sige na okay na, Twitch. Kaya to nga aron nga kuha na to itong tabang sad. Karon, Attorney Rufil, basin pa din atong maduol ang kining iyahang maguwang, Attorney Rufil. Aron kadali lang. Sige, kasi available lang ang maguwang or ang mama para nga ang ato ini ang atong krusada sa pagtabang. Atong hinabion ang kining maguwang ni Joy Joy. Karon gitawag pa nato, Attorney Rufil, ang kining maguwang. Unsa ti pangani mo, Inday? Si Maria Fe, ang kining maguwang, kinamaguwangan nga Arita dapita. Maria Fe, ikaw ang kinamaguwangan sa inyong mag-igsoon. Kano sa aman to nimo last nakita imong manghod? Pag 11. Pag naara to siya sa inyong balay ato higayon na? Sige naman siya cellphone dito. Nya kanang mo ato niya ato may lola niya. Ako di siyang gipugos nga mo ato may lola niya. Mga unsa ning orasa? Mga alas 3 Sa hapon. Nya wa jud siya ni kuyo. Wala jud. Ni human adto. Ikaw na lang ni Anhi, si mong lola. Kami duha sa kumanghod gamay. Balik ikaw, gabantay at gayon na si mong manghod nga gamay. Di pagbalik ninyo sa inyohang balay, na apa si Joy Joy ato? Wala na. Lakaw na, wa siya na nanghit sa mong mama or nimo ba? Wa ba siya nakaingon sa imuha nga mulakaw sa kote, nasa kuya doon? Wala. Pero gipangita na ninyo adtong higayon na. Sige na may kuan niya chat. Unsa man kada adlaw ni ninyo buhaton ang inyong pag-anhi sa inyong lola? Buntag Taga kuan. para mangayo lang usudan. Lisod kay inyong kinabuhi, labi na imong mama ra. Ang nasa inyohan, yung wala pa dyan trabaho imong mama, ni imong papa na sa prisuhan. Basin na nakay tanawagan sa tuang mga listeners sa DYHP RMN sa Bugsaya FM. Naminaw po na to si Attorney Rufil Fernandez Banyo. Oo. Maria Fe, ato sang kunang dugang day. Maria Fe. Maria Fe, among pasubuhan nag-uul make appeal aning hitabuan ninyo karon in town. So anang pagkapit sa 11 sa Pebrero mo to'y katapusan ninyong istorya ni Joy Joy. Oh. Unsa man mong orasa mo adto sa inyong lola anang panahon na? Taga hapon. Kada hapon. Mga alas 5. Oo, nya nang alas 5 sa hapon sa February 11, wala na uban si Joy Joy nimo. Kinsa naman lang imong kauban?
Ako manghod nga gamay. Oh, unya kadto bitaw ang suspect bitaw inyo man ni parinti kailaman mo anino si Ruel Lagaras Villapiña. Oh, mag-adtuan man na sa mua. Magadtuan sa inyo. Unya mo to nga kinis JJ dili ni first time nga nisakay sa iyang motor. Oh, dili. Oh, ikaw po nakasakay na ka sa iyang motor? Wala. Oh, wala ka kasakay pero kinis JJ kapila na kanisa nakasakay. Murag, ikaw, Sara. Katong panahon na nakasakay siya pero sa una nakabantay ka nga nakasakay na ni siya. Wala man. Oh, unsa man ni siya mag-anhaan din ni siya sa inyo? Oh, Unsa may iyang paila-ila kuan sa inyo, unsa may iyang mga istorya aron nga kuan. Naanad na lang pud mo niya, ni kumpiyansa ra pud mo niya na lang kay printi raman. kuan man na siya kana. Joker man siya. Joker, so mo kamo murag wala mo magtuo nga nana di ay iyang buhaton. Wa mo nakamatikod nga murag magtanaw-tanaw siya ni Joy Joy. Wala man. Oh, kadaghan na siya nakaanha sa inyo? Oh, Unsa may kasagaran niyang buhaton kung anha siya sa inyo? magsigil man na siya og cellphone. Magsigig cellphone. O naanad na lang pud mo kamo mga igsuon, naanad na lang pud mo niya. Oh, kini ni ang naani sa motor, mag-anha sa inyo, magdaan siya sa iyang motor. No, parking ganin na niya sa among tubangan sa balay. Oh, unsa man yang kunong tuyo gid kasagaran nga nung muanha man siya sa inyo? Mag-away man sila siyang kuan, asawa. Ah, so kung mag-away sila sa iyang asawa mo nang muanha siya sa inyo. Oh, unya unsa man anak siya mo istorya nag-away mi sa asawa. Kisa may yang istoryan kamo nga mga igagaw or kan ang imong mama mo yang istoryahan? Si mama. Si mama susuod day sila sa imong mama. Suod sila sa mama kay kung mag-away siya sa iyang asawa adto siya sa imong mama mo istorya. Kamo Maria Fe kay bawo mo nga buguyon gining bataa kining suspect nga si Kuan Ruel. Kay bawo na makabantay na mo nga murag buguyon gyud. Ang imyong mama wa mo pasidaan ninyo nga ay mo kumpiyansa ng Ruel. Wala man. Oh, unsa mo gud trabaho aning Ruel? Wala mi kabaw. Oh, wa mo kay bawo sa iyang trabaho. So, mga kapila naman ka siya nakaanha sa inyo. Kadaghana. Mga kapila na ka sa imong bana-bana. Kuha naman gana. Di na maihap. Na maihap, attorney. Di na maihap. So, maganhaan siya sa inyo. Nya mo na nga kamo ni Joy Joy mo nang nasuod na lang pud mo niya. Oh, so niya nang pagkapit sa 11, unsa may katapusan yung istorya ni Joy Joy? Wala ro kay sige naman may cellphone ato nga time. Oh, unya kanang pagkahuman unsa mang orasa mo katapusan nga nakakita ni Joy Joy anang pitsa 11 sa Pebrero? Pag kuan mo kanang pagpadung na ila lula. Mga unsa orasa magkatupadong sa ilang lola? Mga alas 4 or alas 3. Oh, mo na panahon na. So kuyog pa ni siya ninyo pag alas 3, alas 4 ngadto mo sa imong lola. Wala. Diin man mo katapusan nga nag-istorya Sa balay. sa balay. Wa sa musulti nga mulakaw siya inana. Wala. Oh, pero naman mo magchat-chat man mo ani niya no? Oh, wala siya magsulti, wala siya plano ini Valentine's Day asa siya mo adto inana. Wala man siya di man siya musulti na ako. Wala na siya boyfriend di ay. Wala man. Oh, so moto nga kuan lang. Nya kanang pagkapit sa 11 adlaw man na nga Miyerkules pagka wala sa mukuyog sa imong lola. Pero nakadungan pa mo pamahaw paniudto niya. Oh, wala mo'y klase ato panahon na di ay? Siya na klase niya ako wala. Insod siya klase. Wala.
Nganong ni absent man kuno si ato panahon na? Quarter. Ha? Quarter. Kay way kwarta? Mm. O, ano man layo pa na inyong eskwelahan? North. Oo, murag hinay ang signal na to. Twitch, sige lang. Okay, unya, kinini ang wa sa magpahibaw kung sa iyang kuyugan, wala gyud mo na blind mong tanan. Pagkagabi iwa na siya mo uli, unsa may inyong gihimo? Sige. Ako siyang gitsatan maay. Itawagan. Muring pa iyang cellphone pagtawag nimo. Maria Fe, muring pa iyang cellphone pagtawag. Di. Dili na muring? Mga unsa ulasa man to gitawagan nimo nga di na muring. Kuan, mga alas 5, Oh, alas 6. okay. Unya mo to nga wa siya mo uli tibok gabi eh. Unsa man yung gihimo Wala. pagkaugma? Okay? Kana. Kana, oh. Kinsa may iyang mga barkada, wa niyo adtuan yung mga barkada pagkagabi eh. Di. Matan kada. Mas. Oh. So, kanang pagkagabi eh, inyong giadto mga barkada, wala dito. Na. Walay nakasulti ninyo nga nisakay nig motor, wa mo kahibaw ana. Nga sakay siya ni Ruel. Okay. So wa mo kahibaw nga nisakay ni Ruel. Oh. Okay. So mo to nga, sige mo pangita, sige pangita. Kisa na may di na mo kahibaw aning hitabuha karon nga dito ra di iyang lawas sa kuan sa kabituunan. Maya Fe. Okay. Sige, Twitch. Kuha na sa na, Twitch. Murag nagdaot na to signal, Twitch. Attorney Phil. O, tiwas sa kuhan. Murag di kayo kay kuha na to signal siguro. Natiro sila ang muad sa lahat sila kung niya ani industry ay so da giad na sa atong nga sa ang kin abi ang akin Maria ang hang mako kay hindi nga turn to Pangita laing lugar, Twitch. Kanang naisignal nga maayo, Twitch. Edi diri Arita. Kumpiyansa sila, no? Kuhan kining iyang manghod in town? Sige. So nanan diri feel madungog ra ba? Oh, pero ang atong signal lang, murag purot-purot gamay. Idol Tweety. Ba miglugrat yung asa to interview. Yeah, nanay agad. So mo na ni, so ang mga pulis sa Toledo mo na nagkuan na ni kay ilang gi-report mo tulo na ni reward mahigala nga kuan. Gihatag. Yes, Attorney Rafael. Oo. So Maria Fe. Hello Fe. Oo. So kini imong manghod raynawana ni sa ilang eskwelahan, no? Sa inyong eskwelahan? O kauban na mo eskwelahan ni kuan ni Joy. Dili. Aw lahi mo eskwelahan. Asa man ilang eskwelahan di ni Joy? Kuan, sa North. Nyang ikaw di ay Sa Luray. sa Luray ngano nagbuwag man mo eskwelahan? Wa di mo magdungan o pa-enroll. Wala. Ang hanta lahi ang school. Ang tari ay attorney. Elementary pa man ni Joy, no? Sa man elementary pa na grade 6. Grade 6. Student ni siya, Attorney Rafael. Unsa to Twitch? Graduating student ni sa grade 6 mag-high school na ang siya sa sunod na sila. Oo, mag-high school nun ta. So, grade 6, unya kini si Kuan, Maria Fe, mauni say high school na. Muna nagbuwag na sa eskwelahan. Grade Rafael. I did si Joy my grade 6.
Okay, grade 6 si Kuan Joy Joy siya maoy. Grade 7? Okay. Sige. Sige, sige Fe, no? So, karon na nawagan mi Fe og panabang sa ato mga kaigsuunan, makatabang nato karon ining maong sitwasyon, nanatay nakuha diri nga natigom diri nga 15,500 atabang gikan sa ato mga listeners. Tingali og magkadugang ka og sangpit og panabang Fe. Ikaw na may sangpit og panabang tingali kung makuha nimo. Alang sa ato mga kaigsuunan nga mga malumog kasing-kasing. Kasi may kaya sa kalit. Oo. Ang nag-jalsod niya kahita. Mm. Unsa may di nimo malimtan ni Joy Joy Fe? Maria Fe, Nalipayos ka na sila. malipayon na siya nga pagkabata. Oh, Oh, wa sa musulti nimo nga ganahan sa mukuyog-kuyog ni Ruel kay pasakyon sa motor? wala man. Wa sa makahisgot? Wala. Pero nakahisgot siya nga nakauban-uban na siya sa una. Inana. Wala. Oh. Oho. So pero magbarkada-barkada to si kuan na sa inyo, murag joker-joker din si Ruel kunuhay mo ana sa inyong balay. Oh, Oho. So muna kamo, gisuod mo niyag maayo. Suod na mo aning Ruel kay mag-anaan man sa inyong balay. Nakabantay mo nga mura og kuan siya. Niya. Ha? Unsa to, Fe? Di kay misuod kay di kay ko makitabi anak niya. Oh, di ka suod. Pero si Joy Joy, magmo na suod niya. Magkitabi-tabi sa Joy Joy niya. Oh, Oh, kumpiyansa siya. Wa ka kabantay, murag na ibog sa Joy Joy. Fe? Okay. Wala daw siya makabantay at ni Rufil nga doon na pagpati si katong ni at ni Rufil. O sige, Twitch. Okay, Twitch. Ang di makakan mo ang ininghod. Pinakaon. Yung wala ti. sige, good mo uban na ni. Okay. Murag daot ang atong signal, Idol Tweetim. Ngita ang tag signal nga lain unya. Taod-taod. Yes, Attorney Rufil. Okay. Ngita ang tag signal niya taod, no? Si kasamang Jane Gallardo to nga balikan sa iyang nahimutangan karong taod sad. Pero kining suspect mga higala hasta mga igsuon medyo dunay kuan na gyud, no? Dunay gani mga messages ini mga kagilaan nga murag ilan ni mga higalang gi kuaning suspect, ha? Medyo problema na silang pamilya mga sugiting paminaw. Paita. So karon ang ato mahigalang na tigom nga hinabang gikan sa mga listeners na natay 20,000 pesos pagkakaron. Ato mahigalang balikon ang atong cell number mga sugiting paminaw 0906-298-3429. Kang Inday Marisa Abadjes na mga higala, akong balikon 0906-298-3429. Unya kang Inday Aida Tampos ato sa mahigalang number diri nga para GCash ang 0918-554-2071. Balikon ako 0918-554-2071. O galain pang number ni kasamang Aida ang 0991-207-9880. Akong balikon 0991-207-9880. So mo ni mahigala ang atong mga GCash numbers kay ato mahigala gi tagag pagtagad karon ang ato mahigala nga tabang alang ni ining hingtungdan mga sugitig paminaw kay di lang kutob sa pagbalita ning ato mga higala kundi apil sad mga kagalaan ang atong pag sangpit sa ato mga listeners nga dunay mga malumog kasing-kasing nga makatabang aning sitwasyon na mahigala perting paitan ning maong sitwasyon. So kini di ay mga kagala na butang ni og kuan back subject ni sa iyang lula. Ay ang lula mahigala nagtinda-tinda lang ginagmay nga kuan
Sari-sari store adto ni mga bataan na mo mangayo og kaon day. Kaya mama sa taon may trabaho lagi mga sukid di paminaw. So mao ni nga sitwasyon. So atong pagtagad mahigala sa pagkakaron do na tayo nahipos nga 2,300 pesos alang mga higala sa ato mga kaigalaang gitabangan dito sa May Toledo kining usa ka 12 anyos nga si Crystal Joy mga kaigalaan nga na matay mga higala ni sitwasyon na. Ato si padangat na pipila ka mga mahinulanong pahinumdom niya tumalikan sa kasaman Jane Gallardo sa dugang report ng taud-taod sa Idol Tweety mga sukid di paminaw.